Sir, na naman sa nag-describe. Ah, Uy. Live na to? wala na. Ikaw na bahala dali. Kasi may buhaton niya, Ismail Baka, napakasulti. Naman ta sa Boulevard. Dito na kami sa Boulevard. Sa Dumaguete. Naghihintay lang kami ng mga yung kasamahan natin dito sa Sharing Bible. Kami unang nakarating. Hindi pa sila dumating. Ang aga namin. Siguro mamaya mga 4. Pero madami ng tao dito. Nakakasya. Madami ng tao. Muslim mo ba? Muslim? Subano. Oo. Kailan mo ni Juan? Ramas? Ramas Ramam. Taga-asam. Magarian mo ni Juan? Pagalian. Sa Bacano ka? Sa Cebuano? Ako ang among pundok, Subano. Ha? Subano ang among pundok. Yawa na rin. Ngayon, ang nasagol dire, saya, si Pagano na po, si Pagano man. Si Pagano na siya. Sagol, apoy Muslim, apoy lalain ang kuan, tribo, sagol. Kani sa atay rin na mo sa mga, pagka-doktrina na mo. Sa mo pag-alagad. Sige, umunay atay na mo. Makapabarugan na yung pundok ko. Ha? Ya, mutan diya. Sige. Usa man imong Sharing ba? Sharing. Usa man imong grupo. Tuloy ko, RCC. RCC ka. Ako ba? Padung ako sanay natin ng halos kuan sharing dito bro. Ako yun man. Ano nindot nang karon? Ano na? Ay, pagsaw pa unya na met. Dapat diri unya. Problema. Ikaw pa pagkabato na. Karon. Hinay lang to. Exercise. Kanang muna sa parehar. Istorya ra ko, sharing. Dayon. So may Kuan, yan si Islam. Kinang ramas. wala may kailangan. Siya ano yung muribati dito. Di ba to diway isar sa kuan? Sa Manila. Ito kapito may nagkuan ito Pedro. O ba debate mo? Manila ba yan? Oh ya, dia ba Manila? Pagite. Ya, iharam man tong kuan kaning drama. Kapito na may dito. Dayon. Wala na ako ibalik ko. So si FD po ka diri sa Dumaguete chapter Sibo ka? Oh, ayo gi. Nindot ni taga asa Sibo. man ka kang sa Cebu ka kang si FD Alvin Itamundo o kang Brad Cebu Fernandez o diri ka konektado sa ilang kang Brad Pataligano. Asa man ka konektado nga sa FD? O diri po ka konektado kang RGC no? Batch of Fernandez ko. Ah. Pagkanagday. Mayo. Kay nila na nga legendary debater sa Katoliko. Yang sa may imong mga pangutana may tungod sa iya dali. Paano gusto yung kumpo? 10 minutes. So lahi po mong pundok. Pareho ra. So, pwede na po na Kamong duha mag Ako na bubaro. o wala lang, diretso na lang sa imong kanipkan sa Uminaw mo Di. sa inyong di, stand. di nakaingon man siya og kanang Islam ta. kayo sa sige sa O di, ito isyo. Gam, doon sa mong Biblia di. O Biblia mo ang Biblia Ano mo. yung ngalan? Siya ito yung ngalan? Piniling na siya. Ano nga mo na sa Juan Mall, buwal din eh. Hindi, diri sa na may programa po sa Pulo diya sa XED.
dili na may programa po diya. Sa Isamis, Sa diha, sa Samis, napon niya ato. gusto ninyo ano? Ay, nasa ako ano. Kasi pamatudan mo nga ang musika ba na Israel mo na siya? Si Kapanay. Mo na din nila siya. Diretso na lang. At na sa bagong ngalan. Sa may mo, sa may 5 minutes sila. Sa may mo. Direktor sa kado, pwede ra. Diretso na sa bagong ngalan. Sige, may mo nabi ako tanaw na. Ha? Ilan mo nung nasibdi. Oh. Akila mo mo drum kiling na. Oh, kilig. Oo, sa ikon ay Bigo. presidente. Yung una mo si Biro sa Gaday Disyo. Mo ba? Dito na ko naman ang sa urang pumagay ko sinabot. Ano, mating isyo na. So, pamatudan mo, Brad, ang yung pundok mo tinood. O, kana, nindot ta, yun ni Kinay doktrina. mahada. Pantay, kuha na nila. Si, pamatudan na nimo. Si, na may video na yun. Oh, Oh, live po na siya. Live na na? Oo. Pa? live Live na. Ha? Live na. Ay, no. Live lagi na. Uwa. Wah, nindot. Okay. Pamatudan ni Brad. Diretso na sa bagong ngalan para Ah, relihiyon. sige, unsa man tawag? Matudan. Iglesia. Ha? Iglesia. Matog na iglesia. Huwag niya iglesia. Pwede po. Ang piniling nasod, gilawa sa gipahipuli. So, mao ang matuod niya iglesia tungkol sa Ginoo. So, ang among basihan ana ang Matthew 16:18. So, walay mabasa diya nga unsay relihiyon, unsang pundo ka, nga wala man na ibutang diya. Pero doon ay gisgutan nga magtukod sa kasimbahan. Kunya kung atong lang taon, kung yun sana pagtukod, asa gitukod, ganun sa gitukod, kunya o kinsa ng mga gitukod diha sa Matthew 16:18. Oo. Dayon, kung atong lang taon, kung ang siya'y kahulugan sa iglesia, para maibawaan din nato nga pinsang iglesia ang gitukod sa Ginoo. Kaya wala may ngalan nga gibutang. No? Wala pa ginay ngalan. Wala pa nay Katoliko, wala pa piniling naso diha. Kung sa pana diha wala pa na kay wala pa magibutang, no? So, aron may bawaan nato ang matuod nga simbahan nga gitukod sa Ginoo, kinahanglan nga tan-aw nato say isay ubad na ng iglesia kahulugan. Tawag na siya called out ones o mga taong tinawag. So, ang iglesia na nasukurong sa atong Ginoo katong mga taong tinawag, called out ones. So, kung atong lang taon, kinsa man ang mga tinawag, mga tinigom ni Kristo nga iyang tukuron. Sa Biblia, nag-isgot dito nga ang iyang pagatigumon katong iyang gitawag nga iglesia nga iyang tukuron katong mga pinili. Sumala sa Biblia. Pinili na siya. Niya, muna siya ang iyahang turil. No? Turil nga sa Juan 16. Kini siya ang turil niya kung ang katong wala pa masakop anong turil lang kinahanglan niyang pagamanduan. May himo na lamang sa panon sa kamagbalantay. So, kani siya mao ni siya ang kabulingong katawhan sa Dios nga nagkahukom nga nagkahiusa. So, human siya magader, human sa matigom, individual, tawag sa pinili, sa gitawag na sang siya ding Itiman mo ba? Oo, siya ding nahugpong na siya, Dahil mo ba? May signal ko? nagkahiusa na, gitawag na rin siya choosing people, piniling naso. So, mao na siya ang natuod ng isang itukod sa tubig. Bulang, no? 3 minutos na god. Minutos ano? Oo. Ako nga ni-record sa ako. Sa video na lang kaya huwag may signal ang delo. Inay na kong cellphone. So, mo to brad, di mo ba sa itong kana? Pinili nga. Piniling naso. Pinili nga sud. Ya, ari ko sa pangutana no? Oh. Tungod sa imong
kabarog na piniling nasod. Ang pangutan na, kung sa maning piniling nga nasod pasabuti mo, o ba ang mga 12 ka mga apostol? Who is the one? Number one singer. Unang gitawag sa itong Ginoo ang musik ng mga apostoles. So, kung sila ang unang gipili, unang gigather sa itong Ginoo. Muna sa Karon kung mao na ang gipili, patod ba nimo ang kaning 12 apostol? Asa man na mabasa sa Biblia o kinsa may kapili anang piniling nga nasod? So, Biblia, sa Juan 15:16, ang Ginoo mo'y nagpili. So, ang 12 ka apostoles nga unang gipili ni Kristo, una niyang gigather para mahimong apostoles, na nasa Episo. Na nasa Episo. Mabasa po na nato. Episo Episo 2:20, wala na? Matthew 10:1. Oh, Matthew 10:1-2. So, muna siya. sa ato ba kanang 12 mga apostoles mo na imong mo nang pili yun. Isa may gapili ni si Yahweh o si Y.S. Sumuloetso. Yun si Huawei, isuwa ka masya. Isa may nagpili na. Ang Ginoo mismo, mo'y nagpili ang Amahan, ang 12 ka apostoles, ang Diyos mo'y nagpili niya. Usara na sa kanan. Sa ato pa, ang God the Father, si Yahweh mo nagpili. Ang Amahan. Sumala sa pagtutugon na si Kristo mo nagpili sa 12 ka mga tinunan. Pangutana, sabto na to nga sipiyat ka kay patog na Amahan mo nagpili. So, paano magtubag mo? Kaniya to, Espiritu ba ng Ginoo, di ba na makita? Sa nang nagpakatao siya, wala na atong Ginoong si Kristo. Wala man na masayot. Sa ato pa di ay si Kristo ang Amahan, usara. O, usara. So, nagpasabot, oneness ang imong pundok na Ha? Oneness. One way? Oneness. Usara Ginoo. Oo. Ora na. Ano pangutana? Matod pa nimo nga si Kristo mora nang Amahan nagpakatao. Sana pa Dili. Ang Diyos Amahan nagbuhat sa langit at sa yuta. Naa mo na nasa sulod ni Kristo sa anak. O ang iyang anak, iyang ipakatao sa kalibutan, mo nagpili sa 12 ka apostoles. Ang nasa sulod ni Kristo mo tong Amahan. Mo tay gitawag og ako ug Amahan usaran. So usara gid sila kay usara man ka Dios gyapon, usara man ka ipasabot niya usa, ako ug Amahan usara. Ang katong usa katong Dios nga nasa iyang sulod. so pangutana, kaning Kristo nga tong imong gisgutan. Sumala sa Isaiah 14. Usag babaeng birhen manampun sa kabatang lalaki nato. Tato pa niagi ko sa babae. Sabto man nato ang Amahan niagi ko ng babae. Aha. Kumbaga, pangutana. Si Kristo, niagi siya. Lalang siya sa Espiritu, gamit si Maria aron dito sa ipakatao. Lagi babae nga gigamit sa Amahan. Kaya ang pangutanan ko kay matod ba nimo ang anak ug ang Amahan maora na siya. Kaya ang sod sa samahan o anak maora man na. Kini si Kristo ang imong gituan usab. Niagi man ko sa babae. Sa Isaiah 14. Kana bang Amahan niagi pa nang sa babae kay maora man kana? Kubag ang pangutanan. Ang gisgutan dito nga ni Agi, si Kristo. Si Kristo katong yung anak nga yung gipakatao din ang tema na to is iglesia nga gitukod. Oh. So wala naman kay supag anang si Kristo may natukod. So ang church yun. Ang tinuod nga iglesia gitukod ni Kristo is piniling nasod, pinili sa individual sa tuwag. So diha ka focus pangutana kay di naman nato na kinanglan nga dibatihon pa nato nang nagtukod kay Dios man gyud mo nagtukod. Di ba? Oh, Yeah. di ba? Okay. Oh. Ako na itong gilakbitan, kaya mo mong gilakbitan, kaya ito sa pertineng question, sa valid question. Sunod pangutana, ingon ka man nga, kanina si Mungstan, nga wala mangan ang Ginoo simbahan. Oh, wala pa na sa Matthew Di ba, mabuti imong ipasabot? Oh, sa Matthew 16:18 wala pa hinganli. Oo. Ipagatukuron pa man. So, kanang iglesia nga itugtog ni Kristo sa Matthew 16 verse 18, inyuha na nila.
O mo ning pundok ka, piniling nasod. Asa mabasa Kaliwatan sa nga pagkapinili. pagtugon nga kanang inyong pundok mo gito ko ni Kristo. Mabasa ba sa upat ka Ebanghelyo, Mateo, Marcos, Lucas andyan, four Gospels kay the life of Christ wa man upat ka na four Gospels. Bagang pumutan. So, diya sa Mateo 24:31, ang diskutan nga Iglesia Tukuron nga gitawag og pulled out ones is katong pinili. Mabasa 1 Pedro 2:9 motong kagulingong katawhan sa Dios nga arianong pagkasaserdote piniling nasod. Mabasa niya. Yang that's the answer is not responsive, but ang pumunta na simple, klaro, base sa panahon ni Jesus Christ, four Gospel, Mateo, Marcos, Lucas, and John. Nasulat ba diha nga kanang inyong pundok nga gitukod nasa upat ka Ebanghelyo? Kubagang pumunta. Nasa Mateo, nasa sulat ni Apostol Pedro, napod sa Lucas, dinapod sa Marcos, naman na diya kon basa kay Asa makita nga gitukod niya ang kanang inyong pundok? Specific name sa inyong pundok sa to? 1 Pedro 2:9 piniling nasod. Mabasa na nga. Dili sa wa ka pumunta na sa ni Pedro, dili ko sa Gospel. Lagi. Kay wala mas Kristo ng panahon na sa unang Pedro as ikayat mo sa langit. Panahon sa iyang Ebanghelyo ba? Yung kinabuhi dito sa kalibutan dito sa Jerusalem. Kanang pinili nga nasod, diskuta man ng Kristo sa Ebanghelyo ba? Diskutan kay kanang isulat sa mga apostoles gikan man ang Kristo. Kay Kung dili gisgutan. man na isulat sa mga apostoles kung dili nila na gikan na dungog sa Ginoo. Kung gisgutan, dapat kayo mabasa sa Biblia nga gisgutan ang pinili nga nasod sa Ebanghelyo. 1 Pedro 2:9 mabasa na to. Piniling Isa- nasod. Ang the life of Christ, wala na magisgot sa unang Pedro. Dili sa four Gospels. Imo mangiyon Mateo, Marcos, Lucas, and John. So kani upat ka Ebanghelyo, nasulat ba diha ang pinili nga katawan o wa masulat? Bisag bisan sa Mateo 24:31 mabasa na to. Pinili nga iyang tigumon ug tapukon niya ang mga pinili. Bisag usara ka teksto, bisag di na ka mangitag ikatulo. Nasulat sa Mateo 24:31 nga 24:31. 31 nga pinili nga nasod. Gawag sa individual nga pagtawag, gitawag sa pinili, mga pinili. Pero wala nasulat pinili nga nasod. Sa tema na to pinili nga nasod. Okay, ug mayong kag nakahugpong na siya, humana siya natawag, natigom, humana nagader, nasa 1 Pedro 2:9, piniling nasod na. Oo. Kinakahugpong naman, nagkayusa na. Mabasa na to. Wala nga sa Ebanghelyo wa nimo dito ka sa Ebanghelyo man na sa Ginoo, gikan sa Ginoo, gisulti Ebanghelyo ni Pedro, Ebanghelyo ni Mateo. So, usa po mangita Ang Ebanghelyo ang pag-iskutan suma sa mga dagkong references amo ang the life of Christ o ang Mateo, Marcos, Lucas, and John. Dawat ana dili. ang kumagisgot ka unang-una nga pagdawat, ang tubag nako dawata sa guna, iya ka mo dawat sa Di imo. panahon mismo tubag. Lagi. Unang tanam ko nimo. Ning tubag naman kunin mo nya. Di mo po ka mo dawat sa kung tubag sa ako isinabot ana. Bitaw maglalis ito. Lagi dili na sa nalisod. Sino ba tana? Lisod po kayo nga nana ko teksto gyatad nimo nya di nimo dawaton. Isupat nimo mga ebanghelyo sa mga apostoles. Ani wala Di ba? O di ay napangitag laing kay mabasa naman. Di na ka mangitag laing. Karon. Oh, sayo. Ako na sa imo pahayag no. O ikaw. Bro, di na mo ko mangutana kay. So, may mangutana din sa mo. Ano man? Kay manigar mo kuan man mo aside 5 minutes at 5 minutes Oh, sa kuan. oo, maminaw po ta. Sa punay nyo. Sige. Nagpadayon pa da. Okay na. Naka-live na na, padayon na. Kuan ko ilay pagkuha da. Record lang. Ha? Record. Ano ano? Puno na. Di ka signal yung drink ko ano? Ha? Nindot yun niya, maabot na sila. Maka-uwa. Nindot ito po. So muna ang ipahayag nimo sa pinili nga katawhan. Siya nga to, Brad Idi Baludo. Brad Idi. Baluto, Baludo. Baludo. So ang imong ipahayag nga pagko pa lang nimong gitubag nga nasulat ko sa Biblia nga pinili nga katawhan. Kinautanam ko nga
sa kinabuhi ni Kristo, the life of Christ, mao ang upat ka Ebanghelyo, Mateo, Marcos, Lucas, and John. Yan, nasulat ba diha sa Mateo, Lucas, and John nga i-mention ko ni Kristo nga gitukod niya, nidagang ka sa 1:29. Luna, So, Umbang, ang usa sa mga nagda may sa uban dire, rules dili na of ako. living, May uban dali sa dire, dili na argumento ako. mga bakulong ignore real questions ba. Ang ako po ko na simple, klaro sa gospel. Sa mga dagkong referensya, klaro mo kayo ng the life of Christ, ang biblical is illustrated encyclopedia, mo man ang upat ka Ebanghelyo, di man ang malalis. Sa Acts, hangtod sa Revelation, apil na itong 1 Pedro, si Kristo, na, kining ang iyong mission, umana sa dito sa Jerusalem. Gayab sa langit. So, wala naman mahatag specific statement sa gospel. Kaya moro man ang issue na to. Pinili ng katawan, morning dusi ka mga tinunan. Una nga, sa Marcos 11:17, klaro kay si Kristo ningon, Domos mia, domos, oracione es bucabitor omnibus itimo. Ining balay pangalan, balay sa pagampo sa tibuok kalibutan. Sa to pagikan sa ngabil ni Kristo, naggan sa simbahan, universal tibuok kalibutan sa to pa, Catholic universal. So, Katoliko universal mo iningalan na niya. Dili ang unsaman, dili ang 12 pinili nga katawag atong 12 ka mga tinunan. Isip negative side, iko ko ni counter explain sa imong pabaraw nga itandi nako nga gikan sa ngabil sa itong Ginoong Kristo, dili ang 12 ka tawhan pinili mo itukod. Sa to pa imong pabaraw unbiblical. Unya, ingon siya nga yang giskutan nga naa kuno sa Mateo 24:31. Atong basahon ang Biblia dire sa Mateo 24, oh 31. dakoy King James version way ginapiga ni Oh. King James Christian Bible dai nabagini ang imong gimension na base sa kay kaning lantugi kuan man base man sa tima kita mo kuha sa tima ba kung tanawon nung naa ba mga picture 24:31 sa man sa ebidensya mga picture yun dire. And he shall send his angels with a great sound of trumpet, and he shall gather together his elect from the four winds, from one and heaven to the other. Angels may sinta, di man ang mga apostoles. Sa ito pa day, ang Chosen, nari at chosen. May chosen. so wala yung ang- nasulat din sa King James. Ang nag-gather nila, ang manulunda Oh. ang angel. O niya, O angel. wa may nako. Ang, Shall ang gather pinili together. mo gilik. Gather, angel, Oh. gather. Ya wala may mga apostoles kay isutan dire. Mga pinili, apostoles. Ano niya? Apila ang mga apostoles. Oh, why gi-mention kay ang sa matod pa sa 1:26 ang nasulat matong dawatong yun. Kanang Mateo 16:18, wala labot ang mga apostoles. Wala sila Ang masunod. mutana na ka? Ako man bahayag Ah, ta. sige. Ako di mutana ka. Sige, paray siya. Oh. Amen. Sige, sorry. Di mutana pwede ka mutana pa. Sige, parayin sa. Ha? Parayin sa. Oh. Si. So una nga isip negative side. Dili na go responsibilidad nga mo pabarog sa tima kay negative man go. Oh. Ang positive, affirmative ikaw mo pabarog. Okay. So akong i-counter explain ang imong pahayag nga unbiblical na was Biblia kay sa ebanghelyo lang daan wala yung sulat. Adto ka sa 1 Pedro 2:9 nga gipili. Nya anang 1 Pedro 2:9 si Kristo wa naman magmisyon ana. Tapos sa iyang misyon sa ato pa muna akong trabaho sa pagkita. Udianan dapita mga igsunan gikan sa ngapil sa tong Ginoong Kristo sa Marcos 11:17 ang nganla niya universal makilapon dili kung 12 nga pinili nga katawan. Muna akong ipahayag brad isip negative affirmative speech. Negative speech. Sige brad. Sige. Mga tana. Di na ko mangutana kay okay mo Ay, po sa nang libro mo. okay mo po nang universal gid yung matasupa ka na. Okay, mga tana. Kamo universal magin mo. O universal magin.
Ya, pangutana sige. Ha? Pangutana ka. Di ako mangutana kay wa mo kay supak ka ng universal. Kay universal magipod mo. Ha? Universal magina ang doktrina sa Katoliko kung ato ng butan nga mo magina inyo. So, okay sumpak sa akong ipabarog. Wala, okay. Ano, sa ito ba na uyon ang kasubanon? Uyon po ka sa amo, uyon po ko sa imo, wala tay. Nangita po ang ebidensya sa mga. Nangita po ang ebidensya. Wala kay lalis og uyon ka sa amo, uyon po sa imo, og di ka muyon sa amo. Kami uyon mo sa imo. Imo kung pangutanon. Di ko kumuta na kay tinuod man ang universal magipon ang inyong Katoliko, universal magilakalan. Doktrina man na ninyo. So, wa kay sumpak sa mga World Catholic na mo. Okay. Word Catholic kay inyo man ang doktrina. Pero ang inyo, Sa Ginoo, wa man gyud. ang imong ipahayag Nababasa nga, man po. ang imong ipahayag nga kanang imong pundok nga gisakupan. Asa mo tinuod, Katoliko o kanang imong pundok? Kana ang nasulat, ang say nasulat sa Biblia mo tay tinuod. Karon wa man na masulat sa Biblia. Ang inyong pundok wa man na masulat sa Biblia. Pasabot ba day nga dili na tinuod? Dili. Ah. Ato ra ng imahinasyon nga wala masulat. Ah. Bisan sa imong Biblia, basahon nako na nasulat na siya pero di lang ka mo dawat. So, kung di po ka mo dawat, kung inon mo nga wa nasulat, bisan nasulat, okay ra gyapon. Way problema na. Di agato man gud. Asa man na nasulat Tinod-anay ang mo. imong pundok? Ha? Asa mo So, nasulat? gibasa na nimo ganiha. Sa Mateo 24:31. word nga 1 Pedro 2:9. Diyan bisan sa Lucas 10:42. Unya kanang mabasa na. 1 Pedro 2:9 nasulat gina nga litra po litra nga 12 ka apostoles gipili yun. Ang magiskot kag 12 ka apostoles. Mo man ang Una, Episo mo na premise 2:20. mo nga 12 mo Sa na. ang una kong gigather sa Ginoo, ang una niyang gipili una katong 12. Oh. 12 magyod. Oh. Gani kanang inyong doktrina apil pas Pedro gani ana. Oh. Lisod po isalikway mas Pedro nga mura ba na inyong Santo Diyan Papa? pa. Dili Ayaw ayaw ka mag-topic ni Oh, Pedro. lagi. Ang pangutana, Oh. sa 1 Pedro 2:19 nagpili ba si Tisog 12 mga apostoles siya? Wala diya sa 1 Pedro 2:9. Wala. Sa nasa laing teksto, ang Biblia god. Kanto pa paggamit mo sa 1 Dili, Pedro isa pa. 2:19 nasipyat kay ito. Dili wa masipyat. Ang Biblia god dili lang kay 1 Pedro 2:9 rin nabasa. Oray teksto. Dagang teksto sa Biblia. Daghang teksto, Dili lang pero- kay usa lang. pero- Ayaw isalikway ng sulat ni Pedro. Inyo ra man ang Santo Papa niya mo isalikway ay luoy po gani Sa to pa moto de sa to papa de Pedro, Ha? sa to papa. Sa inyong doktrina, sa amo po, dili po Santo Papa si Pedro. Inyo sa Santo Papa. Okay Di ba, na. karon? Why supa? Gikan sa 1 Pedro 2:9 nga yanggon ka nga wa magisgot o ganing para tao ba? Nagisgot o buwan kining wala magisgot pato sa base sa mga tema. Sa Karon. uno, sa klarohon gidato. Oh, karon. Kanang 1 Pedro 2:9 nga harianong saserdote kahugpungan apil na ang 12 ka apostoles ana. Oh. Kay harianong saserdote man na bisan si Pedro apil, ang 12 ka mga apostoles apil na tanan. Bisag walay mabasa nimo giingon nimo nga litra po litra pro hugpong gud nagkaugpong nagkayusa. So wala labot ang 12 ka apostoles. Sato, subot kamo na. Apil. Ha? Kamo na. Amo nang iglesia gituko ni Kristo. Karon, kinsa mang inyong membro nga nadugtong dito? Hmm? Kinsa may nadugtong dito sa 1 Pedro 2:9. Ang inyong membro nga head niyo mga labaw niyo nga ano sana na Ang una- exist ni tungha ang inyong pundok. Na Na-connect ba? na-connect. Oo. So, kami na-connect may una sa Ginoo sa pagkapinili o Lucas 9:35 si Kristo pinili. Di amin na-connect sa Ginoo ikaduha. Sa to na-connect. Sa Ginoo mismo sa kaduha. Oo. Sa ikaduhang argumento is sa pagkapinili. Di amin na-connect. Dayon mag-isgot po tagpuan. Gingon nimo nga connect naman yun kay nabasa naman na nato. Di ba ang pangutano kinsa inyong head leader ka una kay ikaw kamo na wahay raman. Kinsa may kanang inyong head ba? Karon. Oh. Nga nadugtong magyud diya sa 1 Pedro 2:9. Ang Ginoo mismo. Ha? Ang Ginoo mismo. Ang Ginoo Yes. Di amin na-connect yun sa ulo, sa Ginoo na to. sa to ang inyong head giingnas Ginoo. Nga mo otoridad. Dili na kinahanglan nga. Kaya ang Ginoo na gani niya, moingon pa Ginoo sa lain. Ang Ginoo na mismo nanay Ni authority automatic ana. din no? Di ba ang mga tinun-an mo gipili ni Kristo? Oh, di. Karon
Namo mo sa Pilipinas sa tabagi gideligar ito ni succession ba sulbi ba? Sa tinuod lang, diha na sa bagong ngalan ang amua. Diha na sa bagong ngalan niya ang Ginoo natong Jesucristo na nasa bagong ngalan. Diyon karon iyang gipasiguli ng simbahan nga iyang gitukod kaniadto sa Israel muna karon gipasiguli niya nagdala sa sa bagong ngalan. So kanang ngalan nga bag-ong gisgutan diha mao na ang among founder. Ang Ginoo mismo nagdala bagong ngalan. Paulino Pigapay mo na sa Katoliko. Mo lagi Brad nga ang akong pagkota na simple klaro tinaw kay base sa imong tema. Ang 1 Pedro 9 imong gigamit na pinili ni Kristo ang dusig ng mga kuan. Kinsa may head ninyo ron karon diri sa Pilipinas. ang Pilipinas Okay. nga nadugtong das 1 Pedro 9. Ubagang pangutana. Ang Ginoo mismo nga dala ko sa kabagunganan, ministro sa Papa Paulino Pigapay, ang Ginoo mismo. Ginoo nga labing gamhanan nga nakakaroon sa alagid. Ginoo ani akaroon kami sa kapuna aron magpadayag ang mga gilati diha sa imong pulong nga mao ang Biblia. Ginoo giyahe kami sa taksa kanamo aron malamdagan kami aron makabuot namo ang kamatuoran nga imong gihatag anha sa imong pinayalan nga mao ang mga kapalian ang mga apostoles o labi na ang mga gisuko sa mga kaparian labi kanamo nga mga Catholic faith defender. Ginoo giyahay kami tutuloy kami sa among pagabuhaton sa among mga pulong nga dili kami nga makasakit sa among isig katawo aron malamdagan ang taksa-taksa kanamo. Ginoo ibuko ang balaang espiritu nga imong gihatag nganha sa simbahan nga imong gitukod. Ginoo abangin taon ang mga kabus nga nakalisod karon labi na ang mga sakiton na naa karon sa tambalanan ug sa mga balay ug naa karon niining awanan sa bulipad nga nagpahangin aron makahangkap sa hangin nga imong gihatag dinhi sa kalibutan. Ginoo lamdagi kami labi na ang among mga igsuon nga mga pastora nga nahigawas sa imong turin o simbahan ni nagtukod o laing relihiyon, laing pundok ay sumala sa imong sugo ni San Pablo na wala na ilang ipagkatukuron na ipagmuna ni San Pinsa kaya natukod na Mulang adto ng ako ang account. Ginoo, kini among ipangayo pinagi ni Kristo. Among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa mga anak sa Espiritu Santo. Balik na sa itong friendly discussion sa Boulevard City Negros Oriental. Okay. Salamat dahil kayo sa atong mayor na naghatag Brad o Dodo, no? naghatag o permit Baludo. Baludo. sa atong Brad programa. Baludo. Labi na ang atong Ako kapitan malikon nga para na mamaon nasa mas kupan dool mas nining Boulevard nga o kato arita sa mga atong mga igsuon mga nga pulis. naa sa laing pundok Ako po apan nakinsay yung ilang lead gyapon sa igsuon. Tungod pinili kay ng katawhan. hindi sila sa atong Naguna. pagtuo personal Kinsay na nagunan yung opinion ikaw ba o Wali ang mga karnero na wala na nadugtong dito sa Uno Pidodos labi na sa atong pagkahatag ang ebidensya. ang Atong Ginoo mismo, vice si Kristo presidente mismo, ang Ginoo mismo Catholic nga ang among labaw karon nga dala ko sa kabagunganan. Pilimon Iya sa sa mga Pinaria bisita Cristo na mao na sa si mga higala Ministro sa Papa mga Paulino pastor Pigapay. ministro Kinsay ngalan ba? Ministro Santo Papa Paulino Ungkoy sa Murada. Santo Papa Paulino Ungkoy sa Murada. Ungkoy sa Murada. atong ihatag Santo Papa Paulino ato Ungkoy dahil sugdana Mio sa Murada. sa Murada. So ang atong Si Tunisia, buhay pa ni ron. andang buhay pa ni. tagana Sa sa mga kana siya ning pangutana kuman niya matupod Ang ang dami piniling naso. sa pag Ni ato na utubag siya samahan. sa mga pangutana Ni ato sa samahan nilakaw siya. Oh.
tuwa sa samahan, sumala sa wala na something. buhat City 25. Uli ang programa Kaya ang nga tuyok tumong dito is programa aron sa pag-andam ug na wala siyang mga andam nga pinili. mutubag sa inyong pangutana. Sa to Kaya pa, may mga kanang programa nila nga nga magwali, si maghatag og pahayag Paulino, si founder gid o sa pangutanon mandagan man. Apan diri, wa ko mi dagani, wa ko mi mudagan, bisag ko sa lamang kalakang. Paulino, Basta Santo Papa ang Paulino, pangutana na inyong sa ipangutana. piniling nasod. Kung magdalaw mo og sundang, Di ba nagkasumpati sila ni Jesus Christ kay si Kristo wala mag-mention sa Ebanghelyo kunya kanang inyong sa Papa Paulino mag-mention man. Ano Dili man, ko reconcile o tubag na. amo programa, Di gina sa magkasumpati kay sa Pinaliantes 12 dunay bagong ngalan ang Ginoo. nasibahan mo man So, ang proper itukod name, ni Hesus Kristo. Ngalan ni Kristo dunay bagong ngalan. So wala na sa isulat sa Biblia. Ang inyong mga pangutana, Klaro lang, wala na isulat sa pagkama Biblia. sa kanunay. Bago man ang ngalan. No? Kay maabot So ang wala ko na panahon muna pamatud nga nasulat sa buhatan Biblia. tabi og Kay mga bago man sa pangutana. ngalan. Ang atong Ah, gibuhat. ato pa Dayon, day. dayon, May igsoon, kay wala man na masulat sa unsang paagi nga nakahibalo mi ana. karon hapon Nakailami. na Oh. So ako pinagi sa balang Espiritu Santo Ihatag sa Huwa ang mga 14:21 at sa kabahin sa 23. larawan, Ipadaygan mi kini sa bagong anak larawan anak. magsulat na Nipuyo siya namo nagpaila siya sa akong sa iyang pagsulat kagalingon ng opinion kining nga larawan bagong ngalan o kini sa mga unang pinili number mo one nakaila mga pinili. nga Ipaila man gihimo mi. diha sa Pinagi mga Espiritu libro sa Santo, mga pinagi sa Espiritu protestante Santo. aron sa Karon, pangatake matod pa sa nimo wala simbahang masulat Katoliko. sa Biblia. Number one kuning Sa to larawan pa makaigsunan gidugang nas Biblia kaning ang ilang pabarog ingon na pinili na ang mga Katoliko gasimba og Wa Dios sa Dios. Biblia. Wala Dugang, na gidugang, wala Sa gidugang. balik kuning larawan makaigsunan. Kung sa may tawag ka na Pero Wala na sa Wala. gidugang. Wala po na sa namo pamatud nga mabasa. Kay So, makabasa man ta sa So, Biblia. dili na mo na nga ipangutana kay wa man na pamatud nga mabasa. So kung among ipahayag nga mabasa na siya, pwede ka mangutana asa mabasa. Sakto na pangutana ha. Nana sa So Biblia. ang rason na mo, Sama ko na amo ang sa argumento nga mga suba. na may ngalan Ang nga suba, Paulino Brigata nga alalain na nakailaman siya, mi Adriana. sa bagong ngalan ni Kristo Ay, kinsa suba man di dito ay sa- nagtugkan diha o sa nagpahibalo Balika. sa mga Ay pinili suba dito namo. sa Sibulan. So Juan 14:21, 22, 23 Papluna. Uba pang dapit. nipuyo si Apan Kristo karang mga tubiga. sa iyang gipili o iyang gipaila ang iyang kagulingon sa kadagatan. nga siya dunay bagong Ang ngalan mo punta na ko ipasabot, ilagi sa na Holy ako Spirit o ipahatag mga o Espiritu pahayag, Santo gipaila mi gipahibalo mi nga ang ngalan nga Ang bago ni tuyo, Kristo is Paulino Ungkoy sa Moragapay. Diha Kana sa si Biblia. Paulino Ukoy, Ungkoy, Unggoy sa Agapay. Agapay. Oh. Paulino Unggoy Ang Agapay. atong Oh, ihatag o Sa to pa pamahayag karon. siya may gilamdagan sa Dios. Pamahin Pagtukod sa ng larawan. bundok. Oy, masabot na to. O siya nagtukod kay siya may ulo din siya po ang Ginoo nagdalag bagong ngalan. Ano sa sa ipakitaan sa Ginoo kanan niyo si Paulino Unggoy Unggoy Ungkoy. Unggoy. Giun sa pag Yun, ano sa ipakitaan sa Ginoo nga istoryahan siya nga Ang ikaw. kabahin sa larawan. Siminto ka sa Kay ang inimang mga bundok. atong mga igsoon nga sa kanhi kauban nga mga Sa Katoliko. Isaiah sa Nga 52. nahimo nagprotestante ron. Isaiah Usa ang 62. ilang gamiton. wala pa gani sa Tungod kay ipakatao. dihang Katoliko pa sila, Wala pa sa sila ipakatao sa nagtuon Israel. sa Wala pa pagtulungan sa ipakatao simbahang kaya sa naay Katoliko. bagong ngalan. Doon na may propesiya. Unang, sa Sinuba nga diyang Dios pinagi kang Isaias nga Tunuan siya sa kaugod sa pastor. bagong ngalan. o kitagaan Kato pa o doon na pinili. tagna dai 800 years before Christ. 732 BC pa na. Oh, Wala pa si Kristo ipakatao wala. Okay. Okay. Karon, Ang mauna gamiton si nila- Paulino Unggoy. Sayop Oh, mao na siya Yeah. ang atong Ginoo. No? Pinagi sa balang Espiritu Santo buhat unuot sa Ay, Natuman, kunsat natuman siya. unsang tuigan natuman. Dili Kanang ugali mga pagtuman taki sa nila panagna, sa ang Katoliko. panagna. Oh. Okay. Patuman na ang panagna sa Mingon nga luwas na. sa Isaiah 62:2 at Uli ka natawo siya. pagluwas na sige po Natawo pangatake. siya sa tuig na Marso Sakto, dili. 15, 1927. Ah. Nga dito siya Marcos, Yung nga luwas asa, na, Marso, sige ta Marso pangatake. 15. Marso 15, Wala, atong atake ka na naman larawan. 1927. Oh, dito na natuman nga siya na natawo na siya ang atong Ginoo niyon. Atong Ginoo ni hubang nga Dios niya. Agon siya sa kapagungalan nga gikan sa iyang baba niyon. Dito gilanan siya og Paulino Ungkoy sa Moragapay. Atakihon
Karon kinsa may buhing saksi itong 1957 yang giagda sa Ginoo na tuman ang tagna ni sa Isaiah 32. Kinsa may buhing saksi kay Ang yang ginikanan. yang ginikanan? Yang ginikanan niya. Ako'y buhay saksi. Kaya wala ito Ito yung sa atong mga Sato pa. pinaka mga pastor. Kanang mubi ang ginikanan sa tingog sa Dios? Kung kinsa ka ng Diyos Ikaw, Diyos, Paulino, Unggoy, wag mo kong ikaw mo'y kapantay madumalay ng o pastor na nagtuturo Dusik, pinuling nga nasod? ang Diyos. Dili. Gihanay o gikaw Ang niya nahitabo sa ana, ang realidad nga Kung nahitabo, kinsa ka ng Diyos ang Diyos, iyang inahan si Melko, na si Felicidad Zamora Baal, na mapdos sa mga wala sa hilak ni Simbana. Tugubad pa, daghang kayo. Namapdos siya, Lalaki niya sa Biblia. ninginom man siya Ang apat tubig ang dito ato sa mga Atabay. igsoon nga mga pastor. Dayon, namapdos Wala siya, nang tugan. hantod pila ka adlaw, hantod sa kabulan, Ginatubatan namuro ko siya, mga igsoon nga wala sa hilak ni Simbana. Dayon, siyempre, natingala, nahibulong sila nga, ano, naburos mga mahilap ni Simbana. Sa to pa, ipakataw sa gigamit ang usa ka babae sa atong Ginoo aron dito sa matao din dito bunyagan magina nganan maginay mong anak. So pagbuot sa amahan nga si Jehovah nga Dios nga mo na iyang ngalan Paulino Ungkoy Agapay sa iyang anak. So mo na official name niya nga mo na iyang ngalan siya ang mama ni Paulino, sigando, Felicidad Zamora. si Felicidad. Pero Niya, mabuntisan siya silbi sa Diyos, amahan. sa simbahan. Pinagi sa gahom, pinagi sa gahom. Sabak lagi siya. Nasabak siya, dili pinagi sa paminyo sa. Dili pinagi sa sama na to. O nga literal. Dili na pinagi sa kahom. Sama ni Kristo na mapdos ni Maria, wala sa hilabti ni Jose. Sa to pa lalang sa espiritu. Ingon ana ra pod pinagi sa kahom. Sato pa, si Paulino, si Felicidad ang mama niya. Oh, Sa 1927 na tao si Paulino kay Gapay. Paulino. Muna founder niyo. Karon, Ano sa may buhay saksi, lain gawa sa ika. Atong buong tao kay sa Mateo sa katawan sa Israel. 16, 1:17. Duha tulo ka saksi matinuod ang sulti. Gawa sa inang isa man ang saksi. Na si Josue ang iyang pamilya, ang iyang mga pamilya, ang iyang mga anak, muna yung mga saksi. nag-ampo, nangatubag Bawa. sa larawan yes. sa mga Kay mga anghel. dokumento na wala. At pag-ingon og mga pamilya, di na kinahanglan dokumento kay sila may nakasaksi sa realidad. Sa mga anghel. Ang ilang nakita, realidad actual, usa na to sa mga ligon nga argumento. Brad, Wala ka to mga sa may larawan, likod, testimonial evidence na. Ang ato documentary evidence. Ngayon, So wala sa Biblia. Ang Diyos, kanang Kay outside of the Bible man yung testimonial. okay, ano man na siya. Ito, private revelation man na. Mo You naman cannot force anybody ba? You kana cannot siya, force kana anybody. siya wala gina sa kanang inahan nga pagtutur, wala gina sa Biblia. Arita sa pulong sabay kay ningon mang Biblia sa Jeremias Tama diha. 44:28. Managtandi kining pulong sa Dios. Pulong sa tao mas palabihan to ang pulong sa Dios. Mga anghel diha. Karon, arita sa pulong sa Dios. Pero man nagatuman Nga ang mga kanang na-coincide ba yun nga sa 1927 na tao si Paulino pattern kanang yung founder ana. Oh, di natukod niya ang simbahan. Oo. Ang pinili 1957. So ang pinili Oh, 1957. natukod niya. Tukod niya. Edad sa Tupad sa larawan sa mga anghel. Oo. Ato ba day siya mo i-founder tao. Pangutana, Oh. asa may tinuod? Tinukod sa Diyos, tinukod sa tao. Ay, Karon, ang kanang tinukod sa Dios. Siyempre, ang Ginoo nagpakatao man na, tao pud siya. Ha? Tao pud siya kay nagpakatao man ang Ginoo si Kristo, nagpakatao man. Ato ba kwentensya sa Kristo rin kaya kay Kristo na tao mo sa Dili pud kompetensya. Ato na nang huna-huna nga kompetensya. Dili sa kompetensya kay siya ra magani ang Ginoo, siya ra mo ang anak. Apa ba ni kompetensya? Di usad, di is only one God man. Oh, di lahi ko Si siya. Kristo usara ka, kansa ko doon sa nabi, tinukod sa rin Diyos. Yes. Unya, unay na ang founder si pag 1927, ginatao sa 1927, gilalang sa patubin mo sa Espiritu Santo, Oh. Diyos, anak sa Diyos ito. Lalang mo to sa Diyos. Sa ni Felicidad, si Paulino. Ato ba, anak sa Diyos. Anak sa Dios. Ato ba, anak sa Diyos. Ato ba, yung matawag sa the Son of God.
siya ang ano. Kaysa ko nang bugtong anak. Na yun. Susama siya ni Pastor Kibuloy yung kalagaya, kaya sa nugad mo siya. Oh. Si Pastor Gibuloy, nagpailap po to sa Lupgan, ilahap po to siya. Wala man tayo problema kay lawas man to sa Ginoo. Isa kinsa mo claim ana, pwede pero dili man ba sila nakapag-claim ang pag-angkon. Kanang yung Espiritu Santo mo'y magpaila na kung kinsa ang itudlo sa Espiritu Santo mo to siyang bugtong anak kay ang Espiritu Santo sa kamatuoran mo man ay nakaila ni Kristo kay mo man ay naguban-uban dito sa langit. So ang misyon sa Espiritu Santo mo magid ang magpaila ni Kristo magtuboy sa Juan 15:26 ining abot ko niya sa Espiritu Santo sa kamatuoran siya mao ang makahimo pagmatuod maitungod kanako. Ang Espiritu Santo may mapaila. So kung kinsa ang itudlo sa Espiritu Santo, kinsa ang ituboy, mao na to ang Kristo. So mo man na ang ipaila sa mga Walang iya. mao na siya. Ako magsabot Dayon. na si Paulino mo'y founder sa inyong pundok. Muna yan o, founder ba? Sa 1957. Oh. Before sa Wapay 1957, 1950 pa, wala pa ng pundok ka. Ang piniling nasod, so wala pa ang 1957 na sa Israel. Pinasulat naman sa Biblia. Pero wala pa, wala pa lagi, wala pa kurang. Mao ni ang piniling nasod sa una sa Israel. Unsa man itong pondo kag ituko ni Kristo, piniling nasod man to. Nag-exist na sa Israel. Nakuha na dito, gikuha na sa Israel, gibalhin sa kanason. Mateo 21. So pag ingon og gikuha, wala na dito sa Israel o gibalhin sa kanason. Kamo gani ana ning claim mo nga sa Roma. Gibalhin. Si Windel Roman Catholic, kadugtong mo sa Apostolic. problema Ano na na Apostolic Succession ng Roman Catholic. Kamo. Pero ang imo 1957 na tao, nagtukol siya 1957. Sa wala pang 1957, wala pa na matukol. Wala pa nang pundok. Nana. Ako dito ura, naday na ako. Padahal unsa man nang Panahon ni Jesus. unsa man nang panahon ni Kristo nga yang gito ko yung simbahan. Unsa man tong simbahan na di ay mo to. Wala mo tawag topic ka na display sa'yo. Ay, Pwede mao mo ang Ginoo may atong ipamatod-an ang uyang simbahan. So involved gid ang Ginoo ug ang iyang simbahan. Karon, kaya anak na lang mo sila sa Diyos ang imong gihayag inyong leader. Yes. Napoy sa mga apostoles. Ang nasa Biblia mo na yung mga apostolis na. Ang pagka-apostoles ni sakop siyang Paulino nga naguna pa man to ni Paulino ang mga So apostoles. sa amo Wala mga apostoles na makita. okay sa amo gitawag mig mga ministro ra. Ministro. Nasa 2 Korinto nga dunay ministro sa pagkasalat. Mga ministro ang tawag na mo. Sa inyo po, mga obispo, mga pare, okay po na, kinasulat mo. Diba? Ang Roman Catholic Church, ikaw mga pwede, karon. Pwede, Ano na succession o ebidensya. Oh. Sa 1957, natukod ang simbahan. Si Paulino, siyempre katao lang, 27. So, nag-edad siya mga dahil nakapin. Mohol. Mula nga, dapat ay kinsa yung iya mga sakop, tinunan. Kaya una, ang apostoles, una pa man ang Paulino, may pandir siya. Kami na ang tawag sa mga ministro na. Ministro. Kinsa po nangaan po. Sa Biblia, naman na. Doon ay Ay, ministro sa bagong pagsaan. Basa ras Biblia. Biblia magandang basihan. Di, ang kani Biblia, ang pagbasa, masabot ba na yung mauna na yung kamuruganan? Okay mo man ay simbahan nga gituko ni Kristo mo ginasa. Isa po rin na mo delay. Ikaw yun. Oo. Meron ta sa importante sa succession dugtong yun. Dugtong mo man na importante. Nakabayad tinuod sa simbahan, koneksyon dugtong. Kay sa 33 ni si Cristo, mga tinunan niyo, 1957 pa na tao siya ni. Kayang inahan si Paulino, si Presidente Mama. Niya lang sa Diyos. Lalang sa Diyos. Kung manisanto mo kanina nga, parihan ni Pastor Kibuloy, paragi, Son of God, pamamao ba? Di po ta makaingon og pareha kay matakahibalo nga si Kibuloy nalang ba sa espiritu matakahibalo Son of God, so dili na to i-appeal si Kibuloy o manay labo Okay, kaya ano
technology na kay makapangilabot man ta. Ang ato ara. Ana ran. Di mo ilabot kay part of Dili na to sa kandugon. dili to puson naman. Sila ra po'y mutubag ana. Kay di man ko ibuloy. Oh. Piniling nasod man ko. So, Dali ka ang sa piniling nasod, Oh, ang founder si Paulino. kana. Dili So, ang inahan ni Paulino, si Felicidad. Felicidad. Oh. Unya, ang amahan, ang Godfather. Oh. Muna klaro. Lagi. Oh, muna klaro. Sa to pa, Patamubiya sa simbahan katoliko. Unique, no? unique sir kay, sino ang kanang ang amahan, Godfather, Mga to, mga pangat sa mga ang anak si sa Paulino. mga Katolik Sabot ka na nga, isuon sa Jesus Christ si Paulino. Dili. Dili sa na igsuon. Hindi mo na pwede. Ana man gud sa pinadiyang Chris Luce. Proper name, ang ngalan ni Jesus Magiskutan na doon na siya proper name. Name ni Kristo na ay bagong ngalan. Si Jesus Magiskutan niya. Kung si Kristo na ay bagong ngalan, naduha ni Kristo na. ang atong isimba, amahan Sarap ako, yung bugtong anak. naka sa mga langit. Kung nausab ang iyang ngalan, nausab ang iyang gagaway, wala na duha ang Kristo sa Ato ba dahil, kaya si Paulino mo na Jesus Christ. Oh yes, mo na mong ipangabag ang ngalan siya. Nakuha na nimo. Model sa sunod pagutana. Ingon ko muna yung pastor Kumuloy. Si Kristo ako, maura-maura may ipahayaw. Di lagi na to hilang Yan ko lang na. ilang. Mo na dilabot ana. Palaos Karon, sa Diyos. kay maura man na Jesus Christ, si Paulino, founder sa Lucy Unang ka. hantod karon, Karon, gisunod unya, sa simbahan ang inahan ni Katoliko. Kristo, klarong kayo si Ang Virgen Maria, plano Mateo na adunay 1:23. idulis kalarawan. Unya, ang inahan ni Paulino, si Felicidad man. Ang pangutana, di ba, Unya, akong sayop na, Brad, kay imong ipaila si Felicidad, ang inahan ni Paulino. Niya karon si Kristo, si Paulino maura, niya si Virgen Maria may inahan. Huwag ang pangutana. nawala. Bag na muna eh. Huwag ang iyang Dili sayo. Yan naman ang una. Ikaw ang kamera niya. Ay, ko sa likuando sa mga kamera ang tanaw ko. Pero hindi isa makanse. Ikaw. So wala masayop kay una si Kristo ipakatao sa Israel. So siyempre, kung sa Israel sa ipakatao, Iyan kami nangita lagi babae nga taga-Israel ko si Maria. So kay umanta na, umasa dawata sa Israel, sa likoy man sa dito, sa mga asyong iskriba, mga pare, wala baka isa likoy man sa gilutos man, gikuha sa Israel, Mateo 21:43. Ang Panginoon gikuha, si baling siya sa kalason. Ang pagkuha, dili na ka na mabusok sa kalit, mutunga sa kalit anang nasurat, kundi ipakataw siya pag-usab. Ipakataw siya pag-usab ang utro. Siyempre, kung ipakataw ang Ginoo pag-usab sa usa ka nasod, kung asa siyang nasod na ipakataw, doon na po imo ang instrumento dito nga kinsay asa sa repita ipakataw. Kung kinsay bayan. So dire, ang babae nga kay di po ipakataw ang Ginoo nga apelido o Samora, Felicidad Samora, ang iyang amahan, tiyong agapay, Subano. Ang iyang inahan makita saya. ni Kristo ang ginili. Driver, ayun na bro. Sa templo. Oh, dito eh, Adunay mangilis Ang pangutana, upaka. di ba imo ra ng imagination opinion o biblical na? Adunay. Base sa Biblia, gini mo ipahayag. Baligyaw Kana siya, kanang iyang inahan o iyang amahan, ang Ginoo na sama ra na sa pagungalan, hindi mo mabasa sa Biblia. iyang Kay ginapon. bag-o man na. Sa to ba, dili mabasa sa Biblia. O yan, Anong Biblia, pulong sa Diyos. Asa may tuwa na to? Ang pulong sa Diyos o pulong sa tao ra? kanang pulong sa Dios. O, tao lang man. Kanang pulong sa Sa Dios. pagtangtang So dili tanan nga wala masulat dili tinuod. diha. Oh, dili tanan nga abi kay wala masulat dili tinuod. Asa may tinuod, ang masulat o wa masulat? Versikulo Naay wala masulat sa Biblia nga tinuod. 1:21 Dili karong bigay yun ang Juan iputana ka na ko rin sa Dili Boulevard. neto bago. Juan 21:25. Daghan pa ang mga sinulat ni Kristo nga wala masulat sa Biblia. Gani ang Biblia napuno na dili kay gumisagdan mo nang doon na siya mga sinulat nga wala masulat sa Biblia. So, Apil lang nyo ito. apil lang Apil 1957 mo na apil to. lang nga lana, apil na kanang giingon nimo nga wa mabasa, apil na. Ay mga Yun sa napag-ibang apil nito. galarawan. Ano, 1:21-25. Daghan pa ang mga sinulat ni Kristo wa gani ang Biblia dili ipaigong sundanan. Katuma, dunay wala mabasa nga sinulat sa Ginoo. Sulat pa dito nga ang Dili pinili na nga nasod nga wa mapil ito nga na. Galarawan. Ang piling nasod nasulat sa Biblia na.
O kana lang iyang bagong ngalan may wala ang sulat. Oh, lagi. Kaya wala man ay sulat sa Biblia. Ingon mo ka nga, iwa masuot ng tinuod. Yun siya nung paghibaw, wa man ang masuot. O kanang bagong ngalan niya. Di, yun siya nung paghibaw, wa man ang masuot. Pakahibalo gibasa na ako. Oh, ano suot yun ay? 1:21 Ato ba, nasuot? Nasulat siya pero nasulat siya nga wala isulat sa Biblia. Nasulat siya. Huwag di mo nasa, mao ba ng apostolic tradition? Mo ng apostolic tradition? Sa inyo ako na. Adi kay, mo man eh, ang wa masuot pero naa. Mo na, dawat na dili. O naa diya. Mo na kita ang apostolic tradition. Pwede Pwede sa, matawag na to ng explicit. sa ito apostolic tradition, okay ka. Dawat, katoliko ka gamay. May bagat katoliko gamay. Pero nindot yung mong pagihan. Hindi mo kumusupak ninyo kay lawas mo ni Kristo. Oh, ang imong style, nga si Paulino may founder sa Lucy ka nasod. Oh, pinili nga nasod. Sige klase ka nasod. Piniling nasod ka ng nasod. Katawan na. Oh, Mga piniling tao nasod. ba? Dili na building. Dili na yung Lagi, ana. piniling nasod. Unique sa 1957 na tungkol di Paulino. Okay. Sa garay ito, sa garay. Sa garay din. Ablido, siya. Agapay. Agapay. Ni Ministro Santo Papa. Ongkoy Agapay. Ko si Moral. Ianak ni Felicidad. Yes. Sa Lalang 1957. Yeah, ang umahan Diyos. Karon, kada pa din naman. Lagi. Unya di ba ang kining wala to'y sexual intercourse, automatic na to siya lala. Sabat? Wala to sa may aging sexual intercourse. Nga pareha na to nga ipagi sa ulo. Wala kundi lalang sa espiritu pinagi sa ulo. Juan 1 na mabasa sa Juan 1. Nga di, versikulo itong panahon na. Sirado nung Sama ni Kristo, lalang po sa espiritu, ipanganak sa pinagi sa kahom sa Brad, Diyos. ano sa mga kuhan si Felicidad sa Diyos na amahan? Ano na ibutisan siya? Di ba mo? Sabak siya. Ano sa panahon na? Ano sa panahon na? Oo. Dito sa atong nagsabak siya, nag-inom na sa tubig dito sa tabay. Inom siya tubig sa tabay. Kaya nga naman, ang espiritu Minsan may kahatag sa tubig po ito. ang espiritu sa Ginoo nasa ibabaw sa tubig. Genesis 1:2. Naglihok ang kamahanan. Sa diha nga nainom na sa usa ka babae, ang tubig imong instrumento sa Dios lagin aron dito siya mainom kung matawo sa usa ka babae. Unya napoy mabasa nato nga ang tubig na inom sa Panultihon 15:5 imna ang tubig sa kabuligon mong atabay sa kabuligon mong sudlanan. So pag nainom ang tubig din ang naa dito ang espiritu sa Ginoo na nagpuyo dito din nainom ang espiritu sa Ginoo dito sa naburos. Ang mga pare, bayo magkubala. Nainom lang pinagi sa Ang mga pare, Proverbio 15:5. Ano ito? Yung tubig na muslim. Masulat ito sa Proverbio 15. Inom tubig ng sabak siya. Nainom lang. Inom lang. Yung sabak siya. Kung narapdos na tayo. Nadiya pa sa akin ng Biblia. Di ang nasulat dito nainom. Din nainom. Di sa diyang Pero nainom. wala may unang puntos. Sa realidad, naburos, bisulpot. Oh, niya. Bisulpot. Mo gunay nahitabo niya. At ang tao balin mo nang hamabasag na buros. Ang puta na. Ikaw ba? Ang pumunta na, matandi at ang Brad mo di ba Yan na yun. sa Badista, Iglesia ni Cristo, Mormon, Ogang, Dominiclio, PPM, Pastor, Kibuloy. Mamaor man ba sa inyong style nga ingon nga kitaan sa Diyos nga mahal? Sabton ba, mauramong ko ba na? Pakatarwad. Sabton ba, mamaor mo ko ba na nga pamaagi sa Dili mo. ano yan ay sa pagtukod ng Dili pareha. Ang amo nataw lala sa espiritu na inom sa tubig. Na wala ba ta kahibalo kung sa pipagi sila ha. Maura man ang nga Oh, pagkitaan. wala mo ko kadungog nga ang ilang founder na inom ra sa tubig na. Dili, tubig, pero mamaor ang tawag, diskarte ba? Kanang mao dili ginamao gyapon. May diskarte. Dili gislahi Kaya man ang diskarte ko. Ang imong ipahayag, testimonyo lang. Walang ebidensya, direkta sa Biblia. Ay ebidensya sa Biblia. Wala eh. Ay ebidensya sa Biblia. Sa realidad amo nang gitugan, gipahibalo din. Siyempre di mo mo ko ana normal man na supak maginagawa Ang kay wala. buo, di mo na makita. Oh, di yun. Ang makita, di na napagtuo. Kahibalo na. Karon,
Ni ingon baga nga wala sa Biblia pero na inyo na personal interpretation. Private interpretation. Pero sa Biblia, wa gyud mo sa mo na magiangkon kani ang wa masawat. Juan 21:25 daghan pa ang wala masulat ni Kristo. Nga ang Biblia dili nakapaigo siya kasulatan. Kanang Juan 21:25. Bot pasabot nga. Naay mga naay gipangita sa tao wala mabasa sa Kamo di Biblia. gingnan Wala na. sinulat niya. Kamo di gingnan na. Kita. Kamo tanan kamo gingnan dili. Kita. Kana panahon na ba kay wala pa mo yung mundo kay natin mo na. Kana pag hisgot ni Kristo kanang Juan 21:25 wa pa na yung mundo kay 1957 para. Dayon. Sa to pa wa ko ilabot. Sa una sa wala pa mata-matao, sila unang giingnan. Pag wala na sila, kita na pug karon, apil ta na. Kinasunat man na. Kaya ang Biblia alang mas tanan. Yang punto na ko nga Lagi na yon. kanang Juan 21:25 inyong giangkon nga kamo na kana tukod ang inyong pundok 1957 lang. Dayon. Nya kanang tuiga dugay na panahon sa apostol. Dayon. Sa to ba wala ma-coincide ang pangutana. Klaro nga wala ma-coincide ang imong gipamahayag ron. Imo sa imo una. Siyempre may ingon jud kagwa mag-concede isod pug muuyon ka. Di jud ka muuyon, ingon jud kagwa mag-concede. Ang Juan 21:25 nasa diha na nadaan wa ba inyong pundok. Diba? Kanang Ang pangutana nako, ang Juan 21:25 diha na nadaan mga sulata nga wa pa inyong pundok 1957 ba. na kaya gikan na sayong anak nga wala pa ning biniling nasod. Ang piniling nasod nag-exist na sa panahon ni Kristo na ang piniling nasod. Nya karon no may Ang tungkol wala. ni Paulino 1957 mo nagyangkon. Sa to pa wala pa ng panahon na Juan 21:25 kang Paulino nga side. Ang piniling nasod sa panahon ni Kristo ni. Sa panahon niya sa panahon ni Kristo, piniling nasod. Sa giyang gipasiguli diri sa usa ka nasod, nagdala sa usa ka bagumalan, ipasiguli niya ang pagkapiniling nasod. Nga gikuha si Isra gipali niya diri. So mao niya ang pinili sa una si Isra. Asa ebidensya sa Biblia mo? Mas likon man ang komentary evidence. So ako mo tanan ako balikon. Brad. Okay. 1957 gikan si mong Abel gyud natukod ni Paulino. Muna yung pundok. Ano ibawat? Nya karon. Ang Juan 21:25 imong gamit. Diha na daan ang Biblia kay 14th century nabukbay na mo na. Sa to pa ang kuno nimo nga wala pa yung pundok diha na Juan 21:25 to kasi noon. Simple lang mo na. Kapila ng mga nako gitubag, ibalik-balik na nako. Balik na mga pangutana. Ang tubag mo taas, dili wa dunay to explain simple lang mo na. Sa nako pagtubag og Dili wa ko bingon ni explicar na paminaw pagkata na yano. Ang punto nako 1957 ang iyan tukod ang simbahan niyang piniling nasod. Dayon. Ang Juan 21:25 pertin dugay procedure pa na suwat lagi sulti karon. Imo ba ang kunon nga wala pang inyong pundok diha na ng Juan 21:25? Di lagi na nimo pila. Naguna. Ang piniling nasod, 1 Pedro nasulat na, no hindi. Mateo 21. Wa ko mungutana. Mateo. Kasi wa Don't mungutana. divert with that. Church imo, church Wa ko mungutana ang uno minuto. Ang Mateo, mungutana. Mateo. Oh. Simple klaro kayo. Imo man kita pe. Nya, wa ko uno minuto 9 Ikaw, imo ipasabot, katoliko gani itukod. Iyaha, dili mo yun. Dose Pahayag guys. lang piniling nasod. Gasod di mo ano. Di mo ato Romano Katoliko. Roman Catholic. Wa mo ko magpaparo. Pangutan ako. Oh. Kining iyang pundok 1957. Brad, 1957 na tungkol ni Paulino na nataw sa 1957. Oh, dayon. Ito patitingir sa ito. Oh. Dato pa, kanang nigamit maka Juan 21:25. Klaro mo kini Biblia gauna pa na sa imo ni Paulino. Mura na, kailangan ko ng bulgit. Ba, o yun ka brad, ang Biblia diha na wa pa mataw sa Paulino. Ara na lang. Si Paulino ko'y gapay, nataw na sa panahon ni Kristo. Sa katawan ni Kristo. Hindi Kaya man 1957 na tao. paminaw sa ba? 1957. Mao man nag-explain ang imong ipangutana. Wa ko mungutana sa Di paminaw sa imong pangutana wala
wala pa si Palugoy Gapay sa panahon ni Kristo, di ba? Wala pa sa nag-exist. Oh. Di ba mo nimong pangutana mo nang itubag ka nako si Paulino Goy Gapay nga magungalan na sa panahon ni Kristo sa time sa lawas si Kristo. Asa mabasa sa Biblia nga diha dahil siya dahil panahon ni Kristo. Kumbaga bersikulo bulong siya dahil witness yun. Atod pa nimo diha na si Paulino panahon ni Kristo. Sato na makak ni kagrina na tao sa 1967. Wala, dili paminaw sa. Wa nagakontradik imong bahayag. Sa wala pa mapa Dili, ng bagong paminaw sa, paminaw. Oh. Kasi Biblia ka pare. Oh, Biblia ka na yung kitabi. Paminaw sa. Dili. Kanay imong pangutana lubog-lubog naminaw na. Ano din yung kumirahan? Paminaw sa. Dalayo ba na? Ang among gipaila si Kristo na naglalag bagungalan. Ang imong pangutana wala pa si Paulino Goy Gapay sa panahon ni Kristo. Kuno may kog sayot dili mao. Dili na ang opinion ng ako. Kay amo na gipaila nga si Kristo mao na ang bagungalan. Kanya wala pa rin siya nag-exist sa panahon sa Israel. Naana na usab ko. Sato pa rin. Ito bag naman. Si Pindi na nimo gusto ko ka dili. ron. Mao na Kung Asa na mabasa bagungalan sa gikan ni Paulino ni Jesus Christ? sa binabiyag Kristo Hebro ta kay Hebro na yung Jesus Christ. May pamagang-Hebro nga binisaya na pinaragdis Si Kristo, Pag-isip nila nato Lisibeli na Hebro, Aramaic. Ikay, kulukudlo lang. Biblia ganit nimo. Ya, kada pinidaglis. Jesus nimo, si Paulino, gilisa nga lang Jesus. Baga pupunta na. sa pinaragdis Kristo umutuog kag sa dili narana nimo si Kristo. Okay, karang pangutan na simple kayo. Kini si Paulino, gilis na pangalang Jesus sa pinidaglis kasi nasulat wa, kubag. Sayop ng pangutana. Bagungalan man. Di imo pangutana sayop. Sayop ng pangutana. Sayop, klaro na. Wala man ko na mahayag nga mabasa sa pinaragdis 12 nya imo pangutana ni. Asa to pare, wala na sa Biblia dai. Ginang Wala mo yung mabasa. Ginang wala isulat sa Biblia sa pinariyag. karon, sunod. Paminaw sa pinariyag Kristo kung isulat ko diya kaniya ang akong kagulingon bagungalan. Yun sa gisulti dito. Isulat kaniya, wala ina nga isulat sa Biblia. Munang imo ko pangutan-on nga mabasa sa Biblia. Bisag po mutubag kuno mabasa. Digamit mga bersikulo Biblia, brad. Kaniya sa tao ba? Digamit mga bersikulo Biblia. Ato na mong Isa po sana. malimbong ko. Dili nabasa. Digamit mga na kay authority mo interpret sa Biblia, tubag. Ha? Ikaw. Kita tayo nandun na tayo perite. Wala, hindi ikaw. 2 Timoteo 3:16 gituga ang malang kasulatan ro sa pangpanugno. Wala, hindi ikaw. So, Igo, ka ni panginoon basa. gituga Kunya, ina ni Kasino mo interpret sa Biblia. kung miyo kag na authority, ang itagang authority diyan, Ginoo kung yung mga tinunan. Oh, mo na eh, na. Ang iyang simbahan, mga Pilipinas. Wala, tungkol talaga yan. Wa kay katungod mo interpret mo na. Ang imong pag-interpret ka, igo ka ni basa sa Biblia. Una nakasalaag ganoon. Dayon. Brad. Ikaw diyan. Paano na pasingot pa, practice pa. Painit pa. Bulado. O mas balon-balodo. Abalodo. Mas may man ang Sahay ko, Brad. ko sa, no? Di basahin ko. Brad, sa baa. Kuha na lang eh. Tanawalan ning kuha na eh. Pagka na. Sana pagkawan. Nanana